Cordova Police mitataw nga misinformation lang ang naggawas nga taho nga adunay tinunaan sa Cordova National High School ang deryot makidnap. Ani ang report. Mikatap karon ang mga screenshot sa pagbinayloay og mensahe tali sa duha ka managhigala agi sa usa ka messaging app. Dinhi nasaysay sa usa ka higala ang iyang kasinatian niadtong nakalabayng mga adlaw nga diriyot siya makidnap. Usa matud pa kini ka wa mailhing tigwa nga lalaki ang iyang gitabangan ug nangupot kini kaniya pag-ayo. Dihang paggawas na sila sa gate sa simbahan, usa ka itom nga sakyanan ang nihunong sa ilang atubangan. Maayo na lang kuno kay iyang gipaak ang kamot sa maong tiguang ug nakadagan siya pasulod sa simbahan samtang ang tiguang lalaki misakay sa maong sakyanan. Subay niini, usa ka emergency meeting ang gipatawag kagahapon ni Mayor Cesar Didoy Suwan aron masayran kung unsa ka tinuod ang hitabo uban ang hepe sa Cordova Police. Lakip sa iyang gipatawag ang principal sa Cordova National High School human gikatahong tinunan sa mong eskwelahan ang nalambigit. Mausay according sa ato ang principal, giingon niya na estudyante daw siya. Pero dito sa nakita nako na screenshot na message, wala may giingon na estudyante. Ang tan-aw na ko adto, nakaingon lang ang principal atong estudyante kay murag ang iyang estudyante ang nag-message sa iya ha. Apan sa mga screenshot sa mga messages, wala makita ang pangan sa giingong diriyot makidnap aron unta masuta kun kan kinsa gikan ang maong kasayuran. Niingon lang ang principal na gikan ra pod daw to sa mga forwarded message sa uban na wa na sila kay ba kung asa gikan. Mao nang amo apang susihon no, amo pa namong investigaran kung asa gyud gikan tong source atong message. Dugang sa hepe, imposible usab kining mahitabo kay ang simbahan pipila lang katikang sa police station ug kun aduna may ingon ni adto nga kasikas, sigurado gayong mabantayan kini sa mga pulis. Hangtod karon, wala pa say biktimang nipatim-aw sa police station aron i-report ang insidente. Sukad niadtong Lunes, may mga personnel man sa Cordova Police ang ipakatap sa mga tunghaan sa lungsod. Karon wala mo mga pangalan dito pero padayon pa atong kapulisan na mukandak og investigation para mo masita gyud nato ug makita nato ug maibaw-an nato kung kinsa ang source adto. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa principal sa Cordova National High School apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.